kining pagampo nga gitudlo ni Kristo kun ato lang gining buhaton ug puy-an, mao ni ang maghatag natog tinuod nga kagawasan, tinuod nga kalipay o tinuod nga kabalaan sa kinabuhi. Lingay mong tupad ing nawa na kay gikabalak-an karon. Wa na ka mabalaka. Daghan kay karon gagmay kayong butang, wa na, discourage na. Gagmay kayong mga butang, puwerte na gyud kabalaka. Uban gani naghikog na tungod lang anang mga gagmay kayong butang, sama anang buwagan sa uyab, hikog, bulihon sa classmate or bulihon diya social media, wa na, magdepresyon na. Dali kay ba? Mausab lang ang naong, mubati ang naong, wa na, gool na kayo. Murag, wa na ba'y ugma sa ilang kinabuhi. Nga naman, tungod kay wa magsubay ang kinabuhi diha sa pagampo nga gitudlo ni Kristo. Ang unang makaparelax nato nining maong pagampo, kanig yung muingon ta nga maghari kaunta kanamo. Kanabitang musugot ta nga ang Ginoo mo'y maghari sa atong kinabuhi, dili kita maoy hari sa atong kinabuhi. Kanang musugot ka isip ginikanan nga ang Ginoo mo'y maghari sa inyong pamilya, dili ikaw maoy maghari diha anang imong pamilya. Kanabang musugot ang pari nga ang Ginoo mo'y maghari sa parokya, dili ang pari mo'y maghari-hari sa parokya. No. Gilingi ay mong tupad ing nakinsa may hari sa inyo ron. Nakinsay hari. Kanindot unta ang atong presidentes nasod, apil na ng mga tanang elected government officials mo ila nga ang atong hari mao ang Ginoo, dili sila maoy hari kay mo resulta gyud aning panag-away, siging away. Kanindot unta kun ang mga nasod sad sa laing mga nasod sa kalibutan mo ila nga ang Ginoo sad maoy hari, nya mosunod sa isultis Ginoo aron mahonong na sad ning gubat, siging pinatyanay, sigig yung pinatyanay nga mura bitag wala na'y Ginoo ba, murag kita na maoy Ginoo. Sa kinabuhi sa mga Israelita, labi na gyud sa kinabuhi sa mga Hudiyo, niabot yung panahon nga nagsugod man to sila nga ang Ginoo mo ilang hari, labi na gyud panahon ni Abraham, panahon ni Moses, murabag ang Ginoo gyud hari ba, panahon ni David. Pero niabot yung panahon nga ni-claim na sila nga murag sila na mo'y hari. Munang pag-abot na ni Kristo, bisan si Kristo tinuod nga Ginoo, ilang gipatay. Nga naman, kay sila gyud maoy hari. Ano na? Parehara sagod ninyo mga batanon, apil sa mga tiguang, mga tiwasonon. Maogi hari, ang akong pagbuot mao'y matuman niya ba ingnan ganis ginikanan nga ayaw sa ana, magtuman gyud gusto, masuko pag yun, suko yun. Ingnos ginikanan ayaw na pagsigig duwaan ang imong cellphone, katuog na diha kay klase ra ba ugma, abot yung kaadlawon, kawat-kawat yung sigig tanaw ng cellphone, magbukot pa sa habol nga tuas ilawom gasig tanaw cellphone nga buangon. Ingnon nga ayaw panguyab kay lisod kayong panahon karon, labi na ng uyab nimo nga murag manuyupay kay ignaw. Moingon gyud nga I love him man, I love her man.
I cannot live without him. Lasa biya. Ya, inigsuka-suka na, hilak-hilak na yung kaya yung imos-mos na. Nagayaw kumpiyansa. Angkas-angkas anang motor sa uyab nga. Wa rabay rehistro. Nga ang nag-drive, wa sa lisensya. Ang nag-angkas, perting mo buas sa short. Dali kayo nga. Dali kayo mang luspad. Nga naman, wa naman mag-agad sa Ginoo. Wa naman. Ang hari, siya naman. Na siya resulta. Nga ang sunod, nga makaparelax nato, kanabang moilata nga ang Ginoo mao'y provider. He is our sole provider. Siya ra gyud ang tuburan sa tanan nga atong gikinahanglan matag adlaw. Munang niingon sa Kristo diri, ingna pagampo ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalanon nga among gikinahanglan. Dili kita mao'y provider, kamong mga ginikanan, dili mo mao'y provider sa inyong mga anak. Kamong mga anak, dili sad mo mao'y provider para sa inyong ginikanan. Kay daghan kay tag worries aning atong pag-provide. Kaning provision ba? Murag mga ginikanan magsigig ingon Ginoo in town, Ginoo in town. Tagai taong kog maing panglawas, tagai in taong kog maing panglawas. Kaya ang ako mga anak gagmay pa, magunsa naman lang ni sila kung mamatay nako. Hilas kay tanan. Kamatay diha oy. Nagtuod ay kanang imong anak di na mabuhi kung mamatay ka. Nga di man ikaw mao'y provider, ikaw day naghimos yuta. Ikaw day naghimos hangin, ikay naghimos adlaw, ikay naghimos tubig. Kana pa lang naang upat, gikinahanglan man ginanato sa atong kinabuhi. Di man ta mabuhi kun wa ning upat. Unsa man ka ginikanan, ikay naghimo aning upat? Ha? Tubag. Mao na. Ang atong buhaton musalig kita sa Ginoo. Siya'y maghari nato, siya say mutudlo nato unsaon pagpangita ang atong pagkaon. Kaya ang uban gud karon tungod sa ka-worry aning pagkaon, mubuhat og mga yawanong buhat, mangawat, mangilad, mangurakot, manulis, ano bang terorista bang? Hadlok. Magbaligya sa ilang dungog. Mga babae karon. Gawas lang ninyo din mga buotan man mo. Pero wag yapoy siguro. Baligya sa ilang lawas. Anong ka na may imong gibaligya? Arang-arang ni pader kay dakog halin. Siguro ka? Palit ba ka pader? Mingon sang pari, na-discount. Pari man ka, na-discount. Sang pari, usay, makapalit sa may panagsay. Di sa non-permi. Sakpan sa tausahay. Kana ba? Murabag kita na lang yun. Nag-agad dato ang kunuhay ang atong gikaon. Ang Ginoo mao'y provider ha. Gilingi ang imong tupad. Lingi ingna ayaw na gyud pangupiyahan. Na di na ta mag-cheating. God will provide. Dili ka ng imong classmate mo'y provider nimo kay ngopya ka na, ang resulta wrong lang gyapon. Ayo ako lang yung specific ang pagka-estudyante kay niya may dagang estudyante karon atong pilgrims, no? Bisan kitang mga dagko. Wade mo'y cheating di ay sa inyong trabaho. Mga asawa mo cheating sa bana, bana mo cheating sa asawa. Pari mo cheating sa parishioners, parishioner. Sige ra gyud supports pare. Istoryahe. Di man mo manghogs kolekta. Unsay support diya? O pa man gani mahalin tanan atong slot, mga cheaters sad mo.
Nganong wa man ni mahalin atong slot? Nganong pa man ni mahurot? Tungod kay gasigi mog ingon wa jud koy ikapalit. Wa jud koy ikapalit. Wa day kay 100 pesos diha. Naawa. No. Kamong naay 100 pesos niya mo ingon mo wa jud koy ikapalit. Cheating na. Di ba? Nya para man na sa atong CTUMM. Kaning atong CTUMM or Christ Transforming Union with Mama Mary, ato maning gamiton para karon sa tong pista. Aw nagamit naman ni nato. Nya nahuman na tag panghatag sa mga bugas kato mga 3,000 ka pamilya thanks sa atong mga chapel leaders o sa atong mga lay ministers nga mo'y ni-deliver sa mga bugas. Atong pakpakan sila. Salamat kayo. Pero mupakpak kita ni tungod kay ang atong mga kaigsuonan namalit og CTUMM. Sa namalit. Pero kamong naay 100 pesos hangtod karon wa pa mo mopalit, naa pa mo'y chance hangtod karong Sabado. Mo may atong pista karong Sabado. Palit lang usa ka slot. Ayaw mo pagpakaron ingnon nga wa mo'y 100 pesos. Ingka para manggunin ako ipalit og sapatos pader, para manggunin ako ipalit og pagkaon, ay sa mo palit og sapatos pag tinii lang sa mo. Or pag-agwanta lang mo anang daan nga sapatos. Ba karon lang si manaha. Wa man sa kumingon kada gyud si mana palit mo og CTUMM. Karon lang ba? Kutob karong Sabado. Ngilingay mong tupad. Ing nadi na ta mangaon. Nadi na ta mangaon gikan karon hangtod Sabado. Nya kanang budget ninyo sa pagkaon tiguma na moabot ganig 100 ipalit na yung slot. Kaabot man ginag 100 kay imong budget kaon pila man 50 pesos. Nya kaduha ka mo kaon, at least kaduha ka mo kaon. Oh, di ka mo kaog usa ka adlaw, inom lang kag tubig init. Ikaw ugma buhi pa man ka. Di man jud ka patay ikaw ugma. Ako gani 3 times a week, 24 hours di man kumkaon. Buhi pa man. Slim pa. Normal pang sugar. Nawa pa akong mga sakit sa tuhod o sakit diri sa mga lutahan. Oh, wa man lagi mamatay. Sa una hadlo kay ko, sus, mabuang ta ni magsige tag misa wa tay kaon, mabuang ta madugay. Karon tarong pa man. Ana ha? Nya kung gusto san mo mutabang ani atong kumbinto, naa sad ni siya slot nga SBF dag. Kita to baligya, dugay-dugay ni baligya nato ani tag 500 pesos per slot. Karon lang buwan sa Oktubre. Sulay ninyo og tigom og 500 pesos. Kamong tanan nga nagsunod aning akong misa. Ang nakapalit na magtigom lang yapon palit. Ang wapa kapalit maningkamot yung kapalit. Usa lang kaslat kitang tanan palitaan ni. Unsa may ibaw sa Ginoo kung matinud-anon tas atong pagtabang ang Ginoo muhatag sad nato og pilo-pilo gatusan ka pilo nga grasya kay lagi siya maoy provider. Sa ato pa kon mo ila na tang ang Ginoo na atong hari, ang Ginoo mo atong provider, wala ka nang hahanapin pa. Huwag tang na imong stress, kanang imong worries. Di na ka maratol. Pananglitan o estudyante ka. Nya, medyo may pagka-bugoon ka. Unsa may buhaton? Lord, tudloi ko unsay akong buhaton, ang Ginoo pagtuon. Di man masod, Lord, balik-balik ka. Kapila, hangtod masod. Tanawa, di ba? Sikag balik-balik og basa, kalima, kanapo ni mo sige balik-balik. Inigabot sa exam. Naadyo kay ma-answer eh. Ako sa una, bugo-bugo mangyog ko. Kalima, ngadtos kawalo na ko balik-balik ko nang akong gisigihag tuon. Na akong mga classmate,
kausara, kaduharang basab, kuha dayon. Ako, kawalo, kanapo. Pero ba ako ginang buhaton? Unsa may resulta? Wa sila ma-honor, ako'y na-honor. Ingon sila, anong na-honor man ni ubod nga, bugo man ni. Buot demo, kamot sa kong balik-balik og tuon. Hangtod sa sige yung balik-balik og tuon, kausa na lang nako basahon, wa na, so dayon. Kaya nga naman, naanad naman, na-active namang utok. Wow na to. Gikan sa top 10 ko sa classroom, na-appeal na ko sa top 40 sa overall. First grading, number 37. Second grading, number 21. Pag third grading, number 13. Pag fourth grading, number 7. Pag graduate na kong high school, number 5. Naghan kay kong uyab atong panahon na. Kaning atong naong bisag igo-igo ra, basta naalang kay murag masikat-sikat gamay, katsiks gyud ginagmay. Pero wasa ko magbinuang kay your will be done man. Your will be done. Ana. Ang katapusan nga makaparelax nato ang Ginoo, ilhon ginato nga siya maoy atong saman gahom batok sa dautan. Kita mapildi kita siyawa. Basta way Ginoo sa atong kinabuhi, pildi kita siyawa. Muna nga niingon sa diri, ayaw kami ibutang sa lisod nga pagsulay. Ang Ginoo ra gyud makaiway nato sa mga yawanon nga butang. Muna kamong mga ginikanan ay mo pagtuga-tuga nga murag kamo gyud maoy mohimos inyong mga anak nga buutan, hangtod inyo na lang ng latuson, inyo na ng kasab-an, inyo na ng sigihag tulisok, kay inyo yung himuong dautan. Mao man style sa mga ginikanan. Kani pa din. Kuan kay ni. Kusugin ni mo tubag-tubag. Disiplinahon ko ni. Buang na ko. Duha na mong buang. Duha na mong buang. Ingna lang ang Ginoo, Lord, ang akong anak buang. Tabangi in taon ko, nga dili ko matakdan siyang kabuang. Ana. Unsa may buhaton, haron dili ka matakdan, higugmaala ng buang. Di magsige na kag imong anak, ali na ang, kao na ang. Sa nganong ang man akong tawag nimo nako buang man ka. Ali na nga rin. Kay bisan pag ingon anak ka, nothing gonna change my love for you. Moingon din na imong anak, hala si mama ba sana all. Gakos din na imong anak nimo. Nya moingon na ingna lang gud ko unsay akong buhaton kay mosunod ra man gyud ko. Di bi ako buang man. Mosunod ra day kaday, sige. Panglaban na. Sa sige ma, tagay kog daghang labhonon. Laba pa more. Laba day kadtog maayo, igsabong sa imong hinayhay, moingon day imong mama, day murag usbuno na tog laba kay murag wa kayo nimo makiti ang buling. Usban na sa laba. Anaon din na paglaba ma. Ana. Hangtod makaton na ka. Maayo na kay kang labandira mo. Undang na kag eskwela, maglabandira na lang ka. Di ba? Kwarta pa. Ana. Pasabot, dili nato pwedeng pugson ang atong isikataw nga mabuutan pinaagi sa atong kaugalingong tawhanong kusog, kung dili pinaagi sa atong pag-uban sa Ginoo o pagsalig sa Ginoo. Muna nga atong mahal nga Birhen Maria, gigamit niyang tulo. Relax kaayo si Mama Mary, gawas nga relax, happy and holy pagyod iyang life. Sige, lingi katapusan imong tupad. Ingna, sugod karon di na ko musalig nimo. Ingna ba? Ingna di na jud ko musalig nimo. Musalig ko sa Ginoo.